Okay, mayong mudto, may mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Lumad nga nagapanhuyod. O kura paroko karon diri sa Ayungon. No? Sa to pa ang akong mga pais nga manghuyod nun. Ready na ba mo sa atong fiesta pohon? Karong sunod semana, Merkules, no? Ready na ba? Yeah. But anyway, fiesta man na, ang tsaka ni, ang tsaka decision sa pero diri sa Ayungon basta dili lang mo mamaligya, no? O baboy. Okay raman dire, makaihaw ra magbaboy dire basta konsumo lang. Basta konsumo. Okay, kagabi na nangumbira ko, may baboy man yun. No? Kaya pwede rada ko na basta dili na ninyo ibaligya. Ang gidili ka na mamaligya. Okay ba? Klaro. So katong mga gustong magfiesta, ambot lang, no? Pero diri sa iyong hindi akong ikuagbasi, makaihaw ra magbaboy diri, basta dili lang ibaligya. No? So, manhuyod noon, nga magfiesta karong pizza 4, kay lisod na po kayo magpista o niya manok mo kanang manok na back up naman siguro na no gani dili pag gani baka mahal na sad kaayo kuan ta gyud baboy ra gyud lechon ginagmay lapa pud ginagmay sugba pud ginagmay humba mura man gini atong kalipay di ba paklay pud ginagmay dugo sa na dinuguan mura man jud na so bason pud lamang og wala gidili sa dias man huyod. Kaya kami diri sa Ayungon, sa akong na experience sa gabi nang umbira man ko. Kaya na may birthday akong giatinan, na may baboy ra wala may problema. Basta ko no, dili lang mo mamaligyan. Okay, tiyanggi ba tiyanggi. Okay, nahala may mudto na kanatong tanan. Hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay panglawas, no nga atong mga kaigsuunan nga kanunay nagsunog usab sa Facebook. Kumusta na no? Kumusta na mga inyong mga face, inyong mga book. Kumusta na ang inyong mga face o mga book? Sige ra ba mong nag-face o nag-book? Bino, ato mga estudyante, kumusta na? No, ari kita mahigala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuon. Ang pagpili kung mulangyaw ba o dili, no, katungod ka na sa usa ka tawo. No, walay lain nga magbuot nato ni ana kung mulangyaw bata o dili no mao kana ang gibalik og pasabot ni Pope Francis sa iyahang mga wali atol sa kasaulugan sa karong sa alang sa umalabot na kasaulugan sa kining migrants week mahinumduman nga karong Domingo atong nga karong Domingo gisaulog nato ang Migrant Sunday o gingamon sa nahimo karong nga dakong issue sa atuang tibuok kalibutan kining problema sa human trafficking. Balita mga higala gikan sa CBCP, Caritas Philippines gipasiugdahan ang Bike for Kalikasan, no magbisikleta alang sa kinaiyahan. O kining maong kalihukan lauman nga ubay-ubay gyud ang moapil niini nga mga siklista no magagikan dito sa Monte Maria Pilgrim Center paingon na kini sa may Batangas na ipahigayon kini karong moabot pizza 7 niining bulan sa Oktubre tuig 2023 alas 4 kadlawon hangtod sa alas 10 sa buntag. So, Bike for Kalikasan ipahigayon sa Caritas Philippines. Batayon ta mahigala ari kita sa atuang Saint of the Day, September 26. No, ilado kay ni karon nga mga santos mahigala. Si San Cosme o si San Damiano. Bino kining duha mahigala mga kuan kini si San Cosme ug si San Damiano mga kaluha no nga na converted to Christianity unya they became skilled doctors nya ang nakaayo ra ba ining duha mga higala nga mga managsuon nga mga doktor libre sila kung manambal but then sa dang nahibaw-an nga mga Kristiyanos day sila bisan pa sa ilang pagkadoktor
gipangdakop kini sila o gipangbatay, no? Niya matud pa ang ang ilahang popularidad, no, ang ilahang kabantog tungod sa ilahang gibuhat niabot gyud ni kaylap gyud sa tibuok Europa, east and west, no. Unya a few famous basilica was erected in their honor in Constantinople. Nya in Assisi a chapel was built. Doon dito sa Assisi, Italy, adunay usa ka kapilya nga gitukod ug mismo nga si San Francisco maoy nagtukod. Kaniana, no? So karong adlaw ginumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Cosme ug San Damiano. Abay no, padayon ta sa tuwa nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ari kita manghigala sa atuwa nga kining topic sa may atong topic karon, no. Ang topic nato karon is about human trafficking gihapon ta, no. Human trafficking, no. Sa man kining human trafficking, mao kini ang review na ni mahigala ha. Mao kini ang pag-recruit o pagdani aron mo trabaho, no. Aron patrabahoon sulod og gawas sa nasod. Niya gisaaran nga maayo ang sweldo, no, gisaaran nga gaan kaayo ang trabaho, pero sa tinud-anay di ay bugat day kaayo ang kining gitawag natong trabaho o gani delikado pa kaayo sa panglawas, no. Unya matud pa ang uban nga mga gipang-recruit ni ining gitawag natong human traffickers usahay nisangput pa sa prostitusyon, no. Kinibitawng pagbaligya sa dungog o baka forced labor o pagkadaot sa lawas, kining gitawag nato sa in English o kanang amputation, no. Unya kung panalitan o dili na lamang kamuadto kay na usob imong huna-huna, usahay mo gamit pagani kining mga human traffickers o kusog, mga pagpanghulga, no. Unya usahay kan panalitan o anak ang imuhang gi-recruit, mga batanon nga bababae, tanon nga lalaki, maoy subornuhan og kwarta sa mga human traffickers ang ginikanan, no. Tagaan og kwarta, saaran og muning mga maayo, pero usahay dili. Pero nga musangpot nga ang mismo ng ginikanan mao'y magpugos sa ilang anak nga pakuyugon, no, nga pakuyugon ang ilang anak sa mga human traffickers. O baka usahay mangidna pagani kini sila. Kini mga human traffickers, no, mangidna pagani kini sila og mga batanong dalaga, batanon nga mga babae, mga lalaki, sa mga tigulang ila gani usahay nga kini basta musugot lang, usahay ilaron, no, usahay ilahang kanabitang uwaton balinglahon. So mao kana ang mahitabo usahay, no, sa kining gitawag natong human traffickers. Unya kini human trafficking, no, usa kini kadako kaayong sa laod, no. Dunay Republic Act ni ana, no. Ako muna akong ibatbat unya ugma. Na unya ang matud pa kining gitawag og dunay dili maayong resulta sa usa ka tawo, kini bitang pagpugo sa pagpatrabaho, no, kining prostitution, kining pag-amputate, kining pagputol sa lawas, no. Gani doon na mubunga kini og psychological effects ngadto sa mga biktima niining human trafficking, no. Kining kausahay ang usa sa mga bunga ini is kaulaw, no. Ulaw kaayo o baka kakulang sa pagkaon, no. No, dunay physical effect ni ining human trafficking. Usahay kining pagdagmal, no. Kini bitang mga biktima sa human trafficking, usahay ilang dagmalan ning ilahang mga biktima. Usahay kulang sa pagkaon ug gani ang uban physically batakdan og sakit sa kana bitaw transmissible disease, kining
gitawag og sexual transmitted disease, no? Kining herpes, kining gonorrhea, usahay AIDS pag yun gani. Unya, dunay epekto po psychological kining human trafficking, no? Kining gitawag na itong upat ka K, no? Kaulaw, kalibog, kahadlok, o kasubo. No? Kaulaw, kalibog, kahadlok, o kasubo. Nga usahay, musangpot ngadto sa pagkabuang, o usahay, musangpot pagani sa paghikog. No, ana, no? So, ingon ni ana, kadelikado kining human trafficking. So, bada nga sa inyong lugar, ug doon na gani mang-recruit, labi na gyud kung nindot kaayo ang mga saad, no? Danihon ka, rekruton ka, kay mo antog Manila, kay mo antos gawas, ingon ni ana. No, na uban nga gipang-recruit dito sa ubang lugar, no? Singapore ba to nga gihimo silang mga scammers dito? Ibang mga sa cellphone ba nga mga scam ang mga tao? So, muna nahitabo. No? So, muna nga, kung na gani mang-recruit og mga trabahante da sa inyong lugar, klaruha o sa kinsa gida, lisensyado ba na, o kanang dili ba dagay mabutang sa kakuyaw. Nya mga ginikanan, ayaw po dahil mong kahaylo ni anang muduol ninyo, kay patabaho ng inyong anak niya muhatag og advance, tagaan mong pipila kalibo, kay basin og giilad ra mo ni ana. No? Giilad ra mo ni ana. O nya mga human traffickers dahil na. Nya ang mahitabo, no, pahimudsa ng imong anak dito, labi na kung babae, ibaligya na dito sa may puruhan ba nga himuong prostitute, kamulubog mo sa prostitute. Kani bitang mga babae nga nagbaligya sa dungog, pero actually dili na sila mo tinuod nagbaligya. Napugos na lamang nagbaligya kay kun dili sila mo mutuman sa gisugo sa ilahang captors kada bang nakadakop nila bunugon man, bunugon. Bunugon. No, muna, no? So ayaw gini nyo itugot nga mabiktima mo ni ining human traffickers. Labi na sa mga kanayunan, ang kalagmitan gyud nga paborito kay nila nga biktimahon kini yung mga babae ug lalaki, mga batanon, sa mga tigulang, sa mga kabaryuhan katubang gitawag bito nato og depressed areas ba. Kana bang pobre kaayo, mga depressed areas, no? Labi na kining mga kinibitang mga babae, matanon nga babae o lalaki nga wala nag-eskwela tungod sa kalisod. So ayaw gid ha. So muna nga ug mga adlaw ato gyapon hisgutan kining human trafficking unya atong hisgutan kun unsay mga ilhanan, no, sa usa ka tawo nga human trafficker ug ingon man usab unsang mga balauda, no, nga posible nga ilahang nga posible nga atong gamiton aron atong mapasulod yun sa prisuhan kining mga tawhana. Ha? So, so karon mga atong topic, human trafficking, subay usab kini sa pangaluhagan karon sa atong talahurong Santo Papa, no? Kay unsa ganito, free to live or to stay. Ang uban dili na free to stay, live na lang gyud kay tungod pugson sa ginikanan. So ayaw ha mga ginikanan ha. Kinahanglan nga di gyud mo magpailad ni ining mga human traffickers. Kinahanglan gyud nga inyo yung bantayan ng inyong anak aron dili sila mahimong biktima ni ining mga dautan nga mudos sa mga human traffickers. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.